Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Si Playgirl o si Nonchalant. Nahinanok pa si Facundo nga naglingkod sa sofa ng kwarto sa ospital. Bisag nagnganga siya kamay pero guwapo gyapon ko siyang tanawon. Makapila na kayo nga nakakiss na ko ining bakba ni mo nga nagnganga. Ug ang kunon man ako dili sa kong kakalingon. Nakauyon ko sa imong gibuhat. You're a good kisser, Facundo. I know. Oh, shit. Nagmata ka? Nag-atik-atik na di kagkatug, ha? Ouch! I was half asleep. Nga nagbuka ang baba, half asleep na. Go on. Daka pa yung tingog. Aron magmata ang imong apuhan. Ayaw mo ang rason ng akong lolo aron di ko makabawas ni mo. Gisaw ni mo akong kamot. Kiyag ka ni mo akong kamot. Your lips next. What? Ikaw yan kasi kong kiss, remember? Pagkagnaw. I'm not. Just stating a fact here. Buhi akong kamot. Hmm? Buhi ko. Duha na kakamot nimo karon ang akong rekuptan. Wa ka lagi mahimo. If I claim my morning kiss. Si Lolo. Good morning, sir. Nakamata na si Lolo. Nakakita siya sa gibuhat ni Facundo na ako. Oh. Kristen. Nalit siya na. Kitawag na ko. Ano nagpungko ka pa man diha? Are you shy sa akong nakita? Nalit siya na gani. Kaming, Lo! How was your sleep? Good. Sorry nga nakatuog ko, no? No. Don't be. Nagkinahanglan ko sa bupaway. Taas nga biyahe ninyo kagahapon. Ug nasayod kung ikaw ang nag-drive. I'm okay. Kristen, Lo? ano sa ka lang nahimong hilumon? Ha? Karon ka pa ba mauwaw na ako? Wa ka man gani mauwaw nga nahibaw ko kaniadto pa. Kung magkapila ka mag-ilis ug uyab sa usa ka semana, Lo? nagtuo kang matago na nako. Pero wa may tabo nga nagpakiss ko nila, no? Kada pa siya nakakiss na ko. Siya? Kinsa siya? This man here at my left has a name? Gusto kang ipailaila pataka og balik sa usa sa mga lalaki nga papilian kunta nimo nga mao'y mamahimo nimong pagkaslan. What? Siya? Yes, siya. Siya, si Facundo. Oh, shit. Language, Lo? Wa man ka musulti. unsaon ako pagsulti. Nga siya nga milayas ka man. Lo? But I made it sure nga adto ka paingon sa maayong mga kamot sa imong paglayas. Hinungdan nga gisabot ko sa Melvin nga ubanan ka paingon ditong dapita. Pero, Yes. Ang mga hold-upper, kontak ko sa kadto. my God, Lo! Hapit ko ma-rape o niya contact dito ni mo? I'm sorry, Apo.
I just had to make sure nga dili ka mahiakom. May mahimo pa ba ko? Makahimo pa ba ko pagkasuko nimo ilabi na nga niya ka sa ospital? Unya na lang, inikawas nimo. So, may pinding tang away na ini. Gani. Apo, Lo. makondo ang imong kamot. Oh, Sir, here. Kupte ang kamot sa akong ngapo. Di lang karon. Apan hangtod na sa inyong katapusan nga pagpakabuhi. Ug sa ari ko, nga di mo gyud siya buhian bisan paman sa iyang kamaldita. Lo. Oh, Augusto. Alfonso. Ni Aka, o kung akong anak, ngagikan pa ito sa biyahe sa layong dapit. Wa bagani makapahuway apan, bilahos gyudayon din nimo aron mangmustag nimo, Augusto. Mao ba? Yeah, actually, si Christine ang akong tuyo, Papa. Oh, si kukunin mo, Papa. Agay. Tako malalang baba nimo. Let me do the talking. Pero, Kumusta ka na, Augusto? I'm okay. Good. Mayo. Ikalipay ko ka na nga mabati. Hello, Iha Christine. Kumusta? Long time no see, sukat ka nga milaya sa inyo, Mano di nga ni amo? Aron mangumusta sa imong apuhan. Okay na si Lolo. Ipapahuway na lang siya og tarong sa doktor. Good. So, mahimo ka nang makagawas. Magagad sa akong doktor. hi, my love. Yun. Dili ba matod ko, I will do the talking here. Iya kong... Papa is talking. Nagabati ka? Pagilom. Unya ka lang. As I was saying, mas labing maayo nga maokirag imong kahimtang nga gusto. Kay, di sab ko buot nga may daotang mahitabo nimo. You know na, mas gusto kong makatambong ka pa sa adlaw sa kasal sa imong apo o sa akong anak. Agay! Agay, yes iyo, agay. Mahitabo na yun ang dugay ni mong gipangantoy. I told you, I will make your dreams into reality. Ingon ana ti ka kapinangga, anak. Iya kong... Yes, iya kang dawaton kay wasay mahimo. Dili ba, gusto? Alfonso. No, dili ko. Dili ko magpakasal sa imong anak. Dili mi uyab. Dili na ko sa type. Dili mi bagay. Di man mo uyam. Di man ni mo siya type. Di man mo bagay. Apan di ka makahimong mo balibad sa inyong kasal. Agay! Agay, yes. Yeah. Agay. Mahinayon na yun. Agay, anak. Agay, Papa! Kay iya kong gitumban. Kining idara na diri. Yan ang asa kong tupad. Have you been into sport? Di ko mahilig. Pero ganahan ko mo tanaw og MMA. Ganahan ko nang magkadugo na ang kontra sa akong gipustahan. Unsa man, ginansip ka na? Ganahan. As a matter of fact, I sometimes play. MMA player ka? Fang sports lang.
pero dili professional. Dugay na kong way practice, pero murag nakakita na ko praktisanan na. Tanas gawas. Sport? Oh, hala, pa! And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!